The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119:105 says, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Isaiah 55:8-9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Jeremiah 29:13, You will seek me and find me, if you will search for me with all your heart. Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3, Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 2 Peter 3:18, But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 1 Timothy 2:4, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. John 8:32, You shall know the truth, and the truth shall make you free. John 3:18, He who believes in him, Jesus Christ, is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:36, He who believes in the Son has eternal life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Acts 4:12, Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Romans 10:17, Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Sa dili pa kita magapadayon sa atong Bible study through the YouTube, atong andamon ng atong tagsa-tagsa kakaugalingon. If you are a believer, you are mandated by God's word. If you are positive to His word, diha sa 1 John 1:9 nagaingon kini, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo, dili magtotoo. Ang imong giatubang nga isyu dili ang pag-imong kumpisal, kundi ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa human nimo buhata ka na ikaw salmot na usab ni atong pagabuhaton nga Bible study. Busa sa hilom magampo kita. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makausap pa niining dapita, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, ang among gamit sa among mga pulong, aron kami makasibog ngadto sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kay kini man ang imong
mugna nga paagi o Dios aron kami makatubo nining among kalag, makakabot niya ng ang diin kami makahimaya na kanimo. Pinagis paggamit sa mong mga pulong. Nining adlaw uban ni kami ya Dios, tangtanga mga babag kun naaman gikan sa among nauna. Atagi kami og necessary concentration, O Lord, sa imong itudlo kanamo ning adlaw. Salamat nining among pagtuon sa among pulong pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat og kami magatutok sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kay tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Once again, aniyan usab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios og magpasalamat kita sa Dios ngay kitang gilugwayan sa atong kinabuhi. He has extended our life, which is an indication that His plan for our life is not yet over. So nagalihok pa ang grasya nga gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, askil pa kita karon o lanti pa kita sa pangisip kining tanan, grasya. Grasya tungod sa gugma, tungod sa kaluoy, tungod sa kortesiya sa Dios. Through His courtesy. Grasya ang nagalihok, kaya ang iyang policy is grace, busa. Karon magapadayon kita. Nining atong spiritual momentum pag patubo sa atong kalag. Okay? So, once again, niya kita sa atong tun-anan nga giuluhan og the unique spiritual life of believers in Christ. Og ang subtopic niini tural, it's just synonymous kining title nga how to live a life pleasing to God unsa ano to pag kinabuhi sa usa ka kinabuhi nga makaimaya sa Dios o mahimutan sa Dios. Okay? So, karon ang gibiyan na to sa atong pagtuon kagahapon, bahin niya itong 8 ka mga ganghaan, the 8 gates of the royal palace. Kaya kitang mga magtutuo, taganaan man kita sa Dios, andaman man kita sa Dios. Sa kaniyang tungwa pang tanan niya, kini andama ang atong permanent residence. Okay? Puluyan na nato dinhi ining kalibutana nga diin gidumala pa ni Satanas. Okay? Ikaw mismo, anak ni sa Dios, gibutang ka ni ini gyud in the midst ni ining cosmic o gitawagan ni kini cosmos diabolicos. Okay? Giharian kini, gikontrol kini ni Satanas. Mao na nga ang tanang sistema iyahan ni Satanas usa kini sa atong kaaway ingon nga mga magtotoo. So, we are right here in the midst of his territory. Kita, mga anak sa Dios, gibutang tani dinhining dapita for a purpose. Okay? Sabtagi na. Sumo na nga taganaan. Okay? I think the Visayan word for that is gitaganaan ta. We have been given, we have been prepared by God a permanent residence. Puloy-ana nato ingon nga mga Kristohanon. O sa ato ng nibawan, the Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. O kining ginganlan nato operational divide and sphere, the power sphere sa Dios, divine power sphere, mao na atong puluyanan.
The other name for that is the protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, our royal palace. All of these are mga synonym. Mao na nga, samtang na kita sa suod, it's in our mind, ha? Kay kini system of thinking man, kay ang rumbo man gyud sa atong sa pulong sa Dios mo kini atong pangunahuna, right? Just ang rumbo pod, target po ni Satanas mo po ni atong unahuna. You see, o natas taliwa papilion ta, ihaba sa Satanas tong pilion o ihaba sa Dios. See, we are given this complete freedom of choice. Pagamiton kita sa Dios niya na, o na ibaw na punta nga, that is a kanang hingpit yun nga kagawasan ang gihatag sa Diyos kanato. Total freedom. But with that freedom goes responsibility. They go together. Di na sila magkabuwag. Okay? I hope di na nimo makalimtan. With that freedom goes responsibility. Kita ra gyud ang manubag sa atong himuon nga mga desisyon. Gikan yan ang atong kabubuton. Okay? So karon, ato naman tun-an kantong 8 gates of the royal palace. O agi o review na pod. Ang number 1 is the power gate. Sa in-Englishon nila nato yung tanan. Gate 2, the gate of basic Christian modus operandi. Gate 3, the gate of enforced and genuine humility. Gate 4, the momentum gate. Gate 5, the gate of spiritual self-esteem. Gate 6, the gate of spiritual autonomy. Gate 7, the gate of momentum testing, o ang gate 8, the winner's gate. Okay? So, sa diha nga Espiritu Santo, gibutang kanato ni ining maong palasyo in the palace of the divine sphere. Ang Dios nga mahan intended us. Buot niya nga kitang tanang mga anak niya magapuyo sud niya ng maong royal palace, o nga kita dili unta mo gawas sa atong pakikambitay kaniya. Mugawas ta sa diha nga kita mo himog sala, mubuhat og sala, makasala. So, we move into the dungeon of Satan's counterfeit systems. Counterfeit ang iyang mga systems. O gahom ni Satanas na niya ang atong sangkuan kung kita makabuhat og sala. You see? Anang is very critical. This is part of the critical pathway nato nga mga Kristiyanon. Critical in the sense nga bililhon may nung danon pag-ayo nga kini atong matngunan yun na dili kita makabuhat og sala. You see? Kay maura ning dapita nga dili ka makabuhat og sala. Okay? Inigsuod mo diha wa kay kanang you are free from any mental, lingual, or overt sins. Mao kita naginganlan kaniya kung nakasusuod nga you are as good as God is good. Wa ta magingon nga you are as good as God, dili. Sayop na. You are as good as God is good kung anaay ka sa suod yan ang maong royal palace. Just imagine. Di ba? Ito niya nag-iingnan, gihisgutan nga, kini is the perfect environment. Nga itong masinati, matagamtaman, we can experience while niya pakita ni ining kanang devil's world. Yan ang cosmos diabolicos. So, we cannot afford nga mubuhat og sala. Of course, ang pagbuhat og sala gumikan sa unsa kanang pagpintal o
of course. Now, by the way, atong ipalabas na po sa imong barumduman nga ang tentasyon dili sala. Okay? Kadaghan mo mga Kristohano pa maka kat-on yan. Temptation is not sin. It is succumbing to that temptation. Mo isala. Kasabot ka? Sa imong pagsugot, panalitan, tintalon ka. Dili pa na sala. Wa pa kay nabuhat nga sala. Sa diha nga mogamit ka sa imong kabubuton mo ingon kag buhaton ako ni. Diha. Diha na mahimong sala. So mo na nga tintalon ka bisag tuwa ka sa sword. Okay? O dili gani ka mo padayon. Keep moving in your Christian life. Ambot pa sambot ni keep moving nga mo padayon ka sa pagpakaon sa imong kalag sa pulong sa Dios. Way undang mo bitaw rin akong gi-emphasize gyud sa atong mga tigpaminaw og nagasubay ni mga subscribers nato ning atong Bible study through the YouTube nga kini atong Bible study adlaw-adlaw na dili niya ni mahunong. Kano sa man kini mahunong? Kung kuhaon na sa Diyos. Kung kuhaon na ko niya. It's His perfect timing na. Or, it's either kuhaon ko niya or kuhaon punta sa pagsakdaw, rapture. Karong mga panahon na raba, daghan ang kanang hisgot gyud ining rapture nga. Gani nanay akong na dungog, tingali nakadungog sad kaniya na nga ilan na nang gipang-compute kadtong mga tuig adtong mga panahon pagyod sa mga Hudiyo unya ilan nang gikwenta diha through the chronological kanang timetable unya nanay Daniel 70th week gano mga ingon ana sige sila gisgot nag-compute sila ila ganing bana-bana nga niining buwan sa Mayo may tabo. You cannot set a date. Never. Rapture cannot be set a particular date. Wala. Why nasayod kanu sa may tabo ang rapture? Nanisingit sa tagamay may tabo din kay this is current. Why makatagna, why pahimutang og pizza the exact date when rapture occurs. Wala. Wag ni kay baw mga anghel. Okay? Why na ibaw? Ang Diyos ra. You see? O na nga. There is that doctrine of imminency of the rapture. Ano sa maning imminency? Nga na ay kanang kasiguruhan ba? Ang moabot. Imminency. It's imminent. Sigurong moabot. Upon why pizza? Why specific date na may tabo ang rapture? So, ang ato nini mao nga ang pag-andam nitong kaugalingon. Alang kanimo dili magtotoo, andamay mo kaugalingon sa pagpaluwas pinagi sa pag-unsa. Tuo ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Faith alone in Christ alone. Pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang nga ikaw maluwas. So human buhata ka na, makaapil na ka sa rapture. Pan kanimo, dili magtotoo nga negatibo, di ka mo sanong, dili ka mo tuo, dili ka mo dawat sa kanang pasidaan o mando sa Dios, then dili ka makasalmot, dili ka maapil. Ni pagsakdaw. Kini pagsakdaw, the other name for the resurrection of believers. Kanang banhaw na kita. Kasabot ka. So mo na, anharan na it's either kuhaon ta, physical or physical death or the rapture. No, ning akong gi-emphasize nimo nga kini atong Bible study through the YouTube ubos ni ministry. Wa na pag-undang ni
adlaw-adlaw na kini. Okay? Wa nay lingiay kay karong panahon na baruganay na. Mao na ang Dios nagatan-aw each one of us ng mga anak niya kinsa gyud makabarog, makalahutay. Ang well, of course, nalang na itong Visayan, makalahutay. Okay, so mo na nga, ang Diyos Espiritu Santo mo'y nagabutang nato ni ining royal palace sa divine dynasty. O ang Diyos buot nga anha gito magapuyo, aron kita magatuman sa iyang plano sa atong kinabuhi. Samtang gila. Now, kita ng mga anak sa Diyos, mga luwas na, mga Kristohanon, mga magtotoo, we are spiritual royalty. Mga espirituhanong harianon, regardless of where we live. Regardless, huwag haita magpuyo. Kaya nga itong kaluwasan is eternally secure. O maunaga, gikinahanglan nga adto kita magpuyo niya ng maong palasyo aron kita makasulban sa itong mga suliran adlaw-adlaw na itong yatubang o to grow spiritually. Magatubo kita sa espirituhanong pagtubo. Kaya ang plano sa Diyos calls for us to handle suffering o masulbad lang mga itong mga suliran kung naata sa sword niya ng mga palasyo. Kung taas gawas, di. Ang imurag yung what you can resort is sa human solution. Gusto? Noon sa may prinsipyo ng itong ibarugan. Human solution is no solution. Only divine or God's solution is the real, genuine solution. Prinsipyo na. So kung imong magtuman kag sulban sa imong suliran pinagi sa imong energy of the flesh, sa imong pagkatao, imong human solution, dili na solution. It will always fail. Kasabot ka. But God's solution will never fail. Wa gyoy pakyas, pagkasipyak. Okay? So therefore, makasulban nita sa atong mga suliran kung nata sa swords, palasyo. Only in the palace ana ang iyang pagka-abawang makagagahom at our disposal for handling the problems of life. Okay? Now, ato mag-iisgutan niya, gilagbita na to ni kagahapon nga, ang mataganghaan, each gate, nining maong palasyo. Okay, mo naman niya itong gitutukan karon ang divine dynasty. Ang mataganghaan nining palasyo, anaadiha ang mga Diyos ng mga kasangkapan that may be used to solve particular problems nga ato maggamit sa pagsulbad sa mga suliran that cause or accompany suffering. Now, what difficulties do these 8 gates solve? Magunta na katingali. To help the believer recall pagtabang natong mga magtotoo sa paghinumdom o sa paggamit sa grasya sa Diyos in the midst of overwhelming pain, kanag yung murag usahay magkayong kang di mo masugakod, ang kanang pagsangkap sa Diyos for problem solving are best described in highly objective language. Ang gahom ug ang grasya sa Diyos therefore will be presented in terms of problem-solving devices. Kining maong terminology, tingali mo yung it may sound harsh and mechanical,
But there is a reason for it na hinungdan niya na under pressure. Kung naa ka sa pagpiit, gipiit ka, ikaw nga magtotoo ng inahanglan o kamaturan. You need truth. Now, if he is cuddled, he may be in danger of intensifying his problem by slipping into self-pity. See, kung di ka mo gamit sa pulong sa Diyos mo, ang kalagmitan yun nga mo resort ka ba sa pagkaluoy na sa imong kaugalingon. Sala ba na? Self-pity is one of the list sa mga sala. Mental attitude sins. Basta, why mausa with integrity wants to feel sorry for himself? Wala. Kung dugang pagyod niya na, ubos sa kanang pagpiit nga under stress, ikaw nga magtotoo when you are under stress, you need straight answers na hinahanglan kag tulid yung tubag. Now, magkamanginahanglan o daghang mga nindot ng mga pinulungan. Ang imong mga emotions are already highly charged. And emotionalism offers no hope. Why paglaom sa kanang palingon sa imong kaugalingon. Certainly, the grace of God can be described, mahulagway nato na, in beautiful poetic terms. Apan ang emotional stimulation dili kini makasulbad sa suliran. No, lagmit gani no, maka-complicate na kana sa imong unsa. Giatubang nga kanang kalisdanan ba no? Kanang alantuson ba no? Which already is difficult enough. Kasabot ka. So, ang tuyo ni ining terminology na atong pili is to make absolutely clear to the suffering believer nga ang Diyos has provided real assets that both transcend his current misery and offer him effective help in time of need. You see, andam jud ang Diyos sa pag-unsa kanang dawat nato pag sa pupo nato hapit na tamo unsa throw in the towel ang pasabot nga mo surrender na lang ka dili no time to surrender. Okay, sama nila ni mga David unsa pa Moises, silang mga Old Testament believers nakaagi nini mao na nga kining punto nga itong dala diha kanimo. Gikinahanglan nga magmalig-on ka. Ano, saan mo paglig-on o dili ka mo unsa padayon sa pag kanang sibog sa unahan ingon nga nagatubo. You see? Maura kini ang yawi ning tanan mo ang pagpatubo sa atong kalag. Kay kung nagtubo kita sa atong kalag pinagi sa pagtuon sa adlaw nga pagtuon, pagkat-on, paghagop, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios mo. Inom-dumig itong atong memory aid, Operation SLA, Study, Learn, Apply. Study, Learn, Apply. Adlaw-adlaw. Mao ni sa imong pagpadayon niya na, paglahutay niya na, malahutayon ka, masigihon ka, makugihon ka, masubayon, all these mga synonym, ikaw, makakabot yun. There is no reason why ang magtotoo dili makakabot. So ayan, yun na to. See, o nagiingon ni Apostol Pablo, so ayon, unsa ka nindot na magkakabuot mo niya na. Si Apostol Pablo, di lang kay super grace ang iyang nakabutan. Ultra super grace. Imagine.
di ka pa gusto niya na magkasinati ka mo na atong gitunan unique spiritual life, dili kasagaran. Okay, mo ni atong giduputan sa pag no ikaw nga we must always be ready, labi na nung panahon na nga ikaw born again ka na, timani nga ang sunod nga numero sa chronological timetable sa Dios mao rapture. Singit na butas rapture ni kay Mateo 24:44 nagaingon diha nga, therefore you also must be ready na. Ikinahanglan nga andam usab kamo, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect Him. Na, nuabot siya sa takna nga wa gyud ninyo paabuta, wa gyud ninyo dahuma. Okay? Kita nga mga magtotoo, born again naman kita. Og to yun mo singit na tagamay may tuon ning pulo nga born again. Kaya na ay uban nga murag ilan na lang gi ingon ta murag usahay baby ay lang nga born again sa padiha. Now this is abused nga term kini. Apan nakita nimo nga being born again is not joining a religion, but having a personal relationship with God. Personal nimong relasyon ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang anak nga si Ginoong Jesucristo. Mao na born again. Ug sa diha nga ikaw na born again, kanusa man ka born again? Sa imong pagkadungog sa may balita sa kaluwasan nga ikaw maluwas pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay? O kung imong tuuhan ka na nga gikan gyud na, tugon gyud na, mando sa Dios. Okay? Inigdawat nimo niya na luwas ka. Di mamakak ang Dios unsay iyang isulti tinuod, garantisado sabtag gyud na. So once you believe in Christ, you are born again. Amo na, natao ka na pag-usap. Bag-o ka nang binuhat. Now, kitang mga magtotoo, okay, kuhaon either mamatay sa lawas or sakgaon kita, either of these two, unsay mo na. Now, kung bahin na gani atong kamatayon, physical, on death. Okay? Nadagan na bang mga magtutuwa, mga magtutuwa madlo kung maghisgot o kamatayon. Ingon dahil maghisgot ka na, magtukbil na ganitang may tungkol kamatayon. Uy, ayaw sana, uy. Madlok na. Kaya kani silang moingon ana, mo react din sila, madlok ta na, uy. Morbid man na. Madlok ta, ayaw sana isguti. No, kani yung fear of death. Ibaw kag unsag yoy hinungdan nga naay fear of death. It's fear of the unknown. Kahadlok sa wa niya may bawi. O man siya kay baw. Kung unsa ning bahin sa kamatayon sa lawas. Unsa may gisulti des Pilipos 1:21. Philippians 1:21 sa gisulti. To me, to live is Christ, but to die is gain. Prophet. Ganansya. Niya mahadlo ka. Okay. Kung bahin sa kamatayon, hisgo tagamay nini. Physical, ha? Wa na tay appointment with judgment. Wa na ta. Di na ta hukman. Kaya di naman ta hinukman. Unsa magisulti des Juan 3:18. John 3:18, he who believes in Him, in Jesus Christ, is not condemned. But he who does not believe in Him
is condemned already because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Yeah. So wala tayong appointment with judgment. We are not condemned. We have been declared righteous. Na matarong na kita. Dili atong pagkamatarong, kundi ang iya sa Dios. Gisuloob diha nato. Iya tang ipasuloob sa diha nga mituod ta kang Ginoong Kristo nga atong manluwas. Gisulooban kita niya ng iyang perfect righteousness. So number 1, no appointment with judgment. Number 2, being face to face with the Lord. Just imagine, naong sa Dios. Okay? Unsay katulo? Naatay kanang dayon nga panulundon. We have an eternal inheritance. Kini, mo ni atong gitunan sa pipila na karon kabuan, may tungod ni ginganlan natong escrow blessings. Escrow blessings in eternity. Kaya naman po escrow blessings in time. Dinhi ba? Sa panahon. Samtang niya pagkita nining ginabuya na tay madawat nga escrow blessings. Pag sa panahon nga tuwan ta sa Trinidad, katong escrow blessings in time will be parlayed. Tuwa pa'y mas dagko na yun. Di na ni mo tukib, di na matukib, di na ni mo mahulagway. Eternal inheritance. Unsa pa? Tuwa na tagyandaman na tagbagong balay. A new home. Nanay, house and lot. Kung maghisgot ka din, mga house and lot, din mong pangandoy nga kaangkon ka kung sa tuwa, giandaman na ta, og house and lot, a new home. Unsa pa? Ang eternal life, nagihatag sa Diyos ka na to sa diyang nilituot ang Ginoong Kristo, becomes a reality. Tinuod na. Realization of eternal life. Ang atong mga hinigugma, nga mitaliwa na miuna ka na to, tuwa na. Mga hinigugma na itong mga magtotoo. Ang buot na itong pasabot. Eh kung di sila magtotoo, wa man sila eternal life. So hay man sila karon. Tagan sila interim body nga unsa. Kanang taghuwat. Okay? Na unsa ba ito nga niya itong ang ilang interim ba? Okay? Apan, taguwat na sa na itambog na sila sa linaw sa kalayo. Okay? So, sila mga magtotoo na sila interim body po. Dili pa na resurrection body. Muna, ma-reality na kinis panahon nga kita sa kaon. Ang may gisulti diya sa 1 Thessalonians 4:16, 17. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Na, mo ni rapture. So, kita nagahuwat niya ng resurrection in an interim body. Interim. Ano sa but pa sa interim? Taghuwat. Basta? Okay. So, dito sa langit, hindi kamatay na ito niya itong lawas, the end of pain. Okay? Mahunong na. Ang kasakit, no more mourning, wanay kanang bangutan, mao ba na Bisaya? No more mourning, no more crying, wanay paghilak, wala nay luha, wala nay kaguol, wala nay pag-antos, wala nay kamatayon. Asa man na nimo maasa? Pinadayag
versikulo 21, kapitulo 21, versikulo 4. Revelation 21:4. So, unsa ni mo pag-andam? Karon ba? Karon nga niya kita nining in time, nining atong panahon, dinhi sa kalibutan. We have to prepare for this realization. Andamon itong kaugalingon. So, ang atong buhaton, magtubo kita diha sa pulong sa Dios. Tuon, tuo, tubo. See? Tuon, tuo, tubo. To grow up to spiritual maturity. Di ba itong Operation SLA? Unya, pag kinabuhi, nini nga itong gitunan, the unique spiritual life of believers. Live the unique Christian way of life, which is the only life pleasing to God. Maura. Kaya ang prinsipyo yun nag-iingon, life is fabulous with doctrine but miserable without it. Ang kinabuhi, manindot, kulbahinam, unsa ka lami kung naa kay pulong sa Dios. Apan kung way pulong sa Dios, alaot ka, miserable ka. Okay? Kunya, padayon sa pagsangyaw. Kay kita utangan ngadto sa mga di magtotoo. Bersikulo naga suportar niya na nga we have to preach the gospel. Witness, labi na sa atong mga hinigugma sa kinabuhi. Makaako ka ba mo tanaw nila magkabuwag ka mo hangtod sa kanturan? Nga dili ka mo magkuyog kung sila magpabilin sila nga mga dili magtotoo. If they continue to become negative to the gospel, sangyawan ni mo siya kadi. Magyud mo daghan kanong panahon. Mutaliw mo, mo talikod mo sa likway, mo balibat nga ayaw na lang ko anak kay napag-iubang mga pilsupo diya pag akong higala nga nagsangyaw na maingon pa mga pilsupo tong uban ayaw na lang ko anak kay kanang hapit na ko mo graduate ni akong relihiyon ug mo appeal ko ninyo sugod ko sa uno pinulsupiya ba pinulsupo apan na may kabubuto ng tao see kung imong sangyawan nakatuman kasi imong tulumanon imong katungdanan ingon nga magtotoo preach the gospel teach the right accurate doctrine. Ano nga, sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos, Diyos, ampuan yun ako nga dili tama, dili ko masipyat sa husto, tukma, right, accurate doctrine nga naa gilatid diha sa pulong sa Diyos diha sa Biblia. Nga di ta makatudlo og bini. You see? So mao kani ang atong pagpangandam, prepare for the realization na atong gipangisugan di palang dugay. So mo na nga, andam ta kanunay. Prepare. Kaya nga no, ikaw na magtutuo karon, pahinumduman kita sa Dios. Buhata ang inyong tulumanon nga. You are my ambassadors. Ambassador man ta ni Ginoong Jesucristo. We are representatives of the Son of God dinhi ni ining kanang kalibutan na. You see? So mao na nga kung buot kang magkinabuhi sa usa ka nindot kulbahinam thrilling ino na lang nato na nga pagkinabuhi then padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis kay sa imong pagbuhat niya na ikaw makatubo o makahimaya na sa Dios kung magkabot na nimo kanang kinatumyang ang nga maong
spiritual maturity. O ayaw kalimot nga the best is yet to come. Alang kanimong Kristiyanon na ikaw luwas na, your eternal security is already settled forever. Mao na nga gidauhag o gidasi, giagda kita sa pulong sa Dios. Pagpadayon yun, paggunit niya. Hold on to the truth. Keep on keeping on sa pagtubo. Padayon ngayon sa wa gyoy lugak-lugak, way lingi ay na. Padayon sa pagsibog sa unahan. Because time is running out. Magampo na. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga imong gipakita kanamo, Diyos, sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Salamat, O Diyos, sa imong grasya. Bani kami sa among pagbubuwag ng adlaw. Kami Espiritu Santo kanunay nga kami makapuyo lamang niya ng among dapit nga puluyanan ng operational divine dynasphere, the royal palace nga diin anaa ang kadaugan o kaligunan sa among ingon nga anak nimo, O Diyos. Liguna kami sa among baruganan, pagpadayon sa gunit gayon din ang imong kamatuoran. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga imong gitagana kini, O Diyos, alang sa among kaayuhan, sa among pagtubo sa among kalag. Usa lamang kini ka paagi, O Diyos, nga among ipahimoslan. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.